Matalinong talakayan. Diretsahan. Straight to the point. Hello mga kasama, balik ta sa tuwang tulumanon ay mga nag-text dire. Nagkasukwahi ning mga opinion, hinahanglan nga ma-approve na sa labing madaling panahon para maka-move on na in town ko. Text dire. Murag biktima tala ni mga kasama sa kaminyoon nga dili malipayon. Ano nga inani ang tunada sa iyang text mga kasama, pero atong paminahon ang simbahan. Tungod kay doon na may lalom nga pagsabot ang simbahan may kalabutan niini. Mas may po ng atong madunggan ang ilang side. May kalabutan ning gipadasog nga divorce bill kay hinumduman nga ang simbahan supak sa arrests bill, labaw nang supak sila sa divorce bill. Maayong buntag, Sir Silbert Dondoyano, sir, good morning. Again, maayong buntag, manager. Okay, divorce bill na po. No? Divorce bill ta. Okay. Unang reaction dyan na mo, manager. By the way, before ko mo istorya day manager, kanang dili ko ingon nga official guni voice ning ako kay I'm only a member, I'm not a bishop, I'm not a priest. So I'm not in the authority to share unsa gyud ang stand sa simbahan. Pero as a member, pwede po ko mo share. Pero ako ra po ning gibasis, akong nahibaw-an ra po sa ilang gitudlo. So manager, kining unang reaction jud namo ana nga makaingon jud mi nga murag giharas gyud maayo ang pagtuong Katoliko. Okay? Una katong RH bill lagi dugay naman gyud karon na pasar naman jud. Dayon mo gihapon kay balo sila nga against gihapon ni sa pagtulon ang Katoliko ng divorce. So unang reaction namo murag persecution yun, no, sa religion nga Katoliko. Pero sige lang kay di wa man ta mabag-uhi anang persecution kay sinugdanan pas Christianity na ang bisan ang atong labaw makagagahom gi-prosecute man, sir. So inani manager kanang divorce sa giingon pa nimo nga bisag unsa og balibalis Biblia wala gyud nang na siya. Then sa nahinumduman ako sa Malakay 2:16 klaro gyud na dito nga God hates divorce. Wala gyud na siya exception. God hates divorce. So sa religion gyud sa atong pagtuong Kristiyano wala gyud na siya. Pero karon asa man na sugod ng nganong naamji mo reveal na. Pero nang una gyud ang ubang mga nasod nga nagtugot anang divorce, klaro man gyud na siya nga inconsistent mismo sa ilang balaod. Una nga wala pa gyud sila maghimo ana ngano kay bisag atong gobyerno bisag ilang gobyerno naaman gyud sa preamble ba o sa punitawag sa laing nasod nga gamiton i-invoke gyud ang ngalan sa Dios, di ba? Kana atwa sa preamble na with the aid of the ano ba? We sovereign people. Ngalan sa Ginoo, pero ang nganong mo ingon kog inconsistent ang mga nasod nga maghimog balaod ngayon ana kay nganong magpagabay man ta nganong mutawag man ta Ginoo nga di ra mapunta mutuon niya. Murag ginana ba murag wa gyud ba. So ug imo ngayuhog kuan balanse atheism ra gihapon, no, ang atong gihimo nga mingon ta tuo kunuhay ta Ginoo sa tawag ta musimba ta pero ira po na tumanon ugon sa iyang gisugo. So ingon na gyud atong nakuan dayon sa nabasa nako sa libro nga gisulat sa atong Pope Benedict XVI, kini mga nahitabo ron gitawag ni siya og naghari ang kanang gitawag gali sa in English manager og dictatorship of relativism. Kanang dictatorship of relativism ang buot pasabot ana nga kining truth kuno usab-usab ana ba depende sa panahon, depende sa kultura, depende unsa nay magusto na tao. So muna ilang truth, wala gyud kanang absolute truth. Nyag mo na ka sa pagtuo sa religion sa Dios, naa man gyud absolute truth kay giklaro man gyud gidili unsa ana. Wala gyud na mingon na pwede na daling usbon. So kita karon ni undergo ang atong kalibutan og kanang gitawag og dictatorship of relativism nga ang truth usab-usab. So kami sa simbahan bisan pag-unsaon dili gyud mi ana bahala nagmudaog na sila, bahalag batikan na lang mabilin. Kami bisag unsaon bisag mapili mi ana mo padayon gyud mi sa unsa gyud stand gyud sa atong pagtuo. Sir, sa imong opinion kining sa imong obserbasyon if ever mahimong balaod ni unsa may kanang imong picture out sa katilingban? Sayon nung ana naman gyud dayon ni siya. Ang effect ano siya nga ngadto sa religious sector. Wala problema inig magminyo tani kay total og di na magkasinabot pwede man makakuan. Mura bag na expiration ba? Nga og di na magkasinabot pwede na wad-on to kagon.
So dili na kayo sagrado ang kaminyoon. Oo, na cheap na, nahimong barato na lang kaayo ba. So wala gyud kay kung maingon kag kanang mga kalisod, mga kasakit unsa diha, that is part sa Christian life. So naay beauty kung lami kay mo explain ani katong professor sa theology nga kana kuno mga kalisod, mga kasakit nato sa atong kinabuhi, dili nato na isipong negative, that is part sa atong life. Oo, dayon ang problema gud mo tungha man gud as kaminyoon kung ang bana og asawa dili mo tuman sa ilang responsibility. So mo na diha ang problema, dili ang balaod. So ang nahitabo man gud ani ron tungod sa problema, tungod sa sayop sa tao, gubo na lang nato ang balaod sa Ginoo, dili maayo na. Pero sa lagod anang droga, ang droga di man gyud na maayo. Oh, nya karon og di gyud masumpo kay di mga dakpan niya kusog kay na ato na lang illegalize. O di murag unsa na murag mo surrender na lang ta sa atong maayong pagtulon-an, gumikan lang sa sayop sa tao. O mo ni naa sila reason na sila pod kay unsa na sila, pero human ra gyud sa ato pagkagustuhan ra gyud sa tao ilang gusto. Sa side sa simbahan dili na ingon ana gyud. Bahala unsa tira magkalisod ta problema atong kinabuhi, basta ang importante tumanon jud kung say gusto sa Ginoo. Naman na sige tudlo ni Kristo mismo. Your will be done, dili atong will budan. So lang siguro sa may move sa simbahan pananglitan sa aning mga sitwasyon. Unsa may move karon nga inyong paghimuon? Di, maura gihapon ug unsay among gihimo sa atong pagbatok sa RHville, maura pod gihapon ang pagbatok ngayon ana gyud. May tungod anang divorce kay parehas na sila naala po gali kanang same-sex marriage na una na dito sa pikas. Tanan-tanan kanang pagtulunan sa pagtuo nato sa Dios, gitirahan na anang kanang dictatorship o relativism. Kining manager. Kini silang Lisa Masa, Risa Hontiveros, Janet Garin, Insi Lagman, ug Luz Biminda Ilagan. Sir, mga Roman Catholic ba ni sila? Oh, pero ang Katoliko gud ron sa ni manager, duha ka klase. Faithful Catholic o kanang mga Katoliko nga sila may magbuot unsa ang hunahuna sa Ginoo. Kaya di man po na sila mo angkor nga wa sila mo tuo Ginoo. Tuo po kuno gawas ana mga atheist nila. Diha tuo sila Ginoo pero sila may magbuot unsay balaod sa Ginoo. Dili man na pwede. Mao mo nga mga kongresista gud ang nagpadasog sa RH bill ug divorce bill. Oh, ang mulutaw gud ana gud manager. Mulutaw ba nga kung ang ang tingog mo patigbabaw, murag ilang gihimo bang mga bubo ang naa sa simbahan nga mo i-specialize sa morality. Murag ilang tudluan ang mga tao nga dili maminaw sa mga amahan nato sa atong pagtuo. That is against bisan sa atong pamilya nga kinahanglan ang mga anak mutuman sa ginikanan. Be obedient. Nya karon ang ilang gitulo ron dili naman mutuo sa mga amahan nato sa pagtuo. So that is gyud tuhanon ra gyud na siya. Ako personally kung walay Dios, mahimong okay ko anang divorce. Bisan pagka ng RH bill. So kay naa may Ginoo. So dili ang ato may gusto, ang iya agyud. Okay. Oh, sorry kay medyo na emotional ko ani. Okay na, may problema sir. That is part gyud sa akong yung kinabuhi. Okay. No problems. So kana murag para nako deception ra na manager pero ginana man sa Biblia po noon. Ang mabutang panahon nga naagi man ana. Challenge po na sa simbahan nga siguro ako maangkon po nagkulang po siguro ang simbahan sa pagtudlo. Mao nang dili po na mga magtutuo. So ang challenge ani itudlo gid maayo ang pagtuo para ma-convince ang mga sakop parang maghiusa gyud. Kay kining ani klaro man yun nga dili gyud strong mga Katoliko kay now magdako kay Katoliko ning Pilipinas nya gipilde ang pagtuo. Pero maulaw wako lang ikasulti ani maulaw ta sa Ginoo. Tama na unta undangan na unta nato ng pagpakaulaw tubangan sa Ginoo. Kana lang gyud kanang manager, salamat kayo. Okay, thank you kayo Sir Silbert. Matalinong talakayan, diretsahan, straight to the point. Ito yung opinion mga kasama ni Sir Silbert Dundoyano. Matod pa sa linya kasamang Dani, spouses will have a second chance for a happier life. O nag-iingon sa divorce, spouses will have a second chance for a non-violent life. Second chance? To be happy? My goodness! Is there any solid advantages of divorce bill than being self-centered and selfish reasons? What about your family? What about your children? That's what family is for. Divorce is not only anti-Filipino, but is anti-family and anti-marriages. It simply opens a wide range of disadvantages over the family. Anay opinion mga kasama sa anti-divorce o
kay balo ko nga mao po ni ang lig-on gibarugan sa ato ang simbahan. Matalinong talakayan. Diretsahan. Straight